Palihog igna imong tapad nga nalipay ko kay nagsimba na pud ka. Igna pagid otro. Nice to meet you again. Ah, kay mga igsuon dapat mag-promise kita matag Domingo sa atong tapad nga magkita pa mo sa sunod, no? Dili kay nakita mo after 5 ka bulan, up, nakita mo kay Misadigalyo na o nakita mo kay birthday niya or mulargahay siya, di ba? Dapat magkinitaay gyud ta matag Domingo. Amen ba? Naanata sa panahon sa ordinaryong panahon. We are now in the season of ordinary time. In fact, we are now on the 11th Sunday in ordinary time. Ug ang atong tema karon, gipadala kita aron sa pagsangyaw nga ang gingharian sa Dios miabot na. We are commissioned to proclaim that the kingdom of God is here. Mga igsoon, ang atong Dios or mutuo ba mo nga ang atong Dios usa ka Ginoo nga mahinatagon og mahigugmaon? Mutuo mo ana? God is our generous and loving Father. He provides for all our needs. Nagsangkap siya sa tanan natong mga panginahanglan. Through Jesus, His Son, pinaagi kang Jesus nga mao ang iyang anak, iyang gipakita kanato ang iyang dili masukod nga kaluoy para kanatong tanan. Not only does He attend to our material needs, but also to our spiritual needs. Dili lang ang mga material nga mga panginahanglan maoy ginasangkap sa Ginoo kanato, but even our spiritual needs, atong mga espirituhanon nga panginahanglan. Mao kini ang rason nganong gipili ni Ginoong Hesus ang napulog duha, the 12 apostles, ug iyang gihatagan sila og otoridad og gahom batok sa mga yawa o sa pag-ayo sa tanan nga mga sakit. Og timan apil si Judas ani. So di gid mo kaingon nga wala to'y power si Judas. Nagito say power. No? Og mga igsuon ang tumong ni Ginoong Hesukristo nganong iya ning gihimo tungod kay gusto niya nga ang tanan nga katawhan sa kalibutan maka-enjoy as well sa gitawag nga eternal life o eternal happiness. Pero matingala mo nga nganong ingana ang Ginoo, generous, abundant, pero ngano man nga daghan paghihapon karon nga mga katawhan nga anaa sa kapobrehon. Nganong daghan pa man tao sa mga ospital. Nganong daghan pa man tao sa mga kadalanan. Kung tinuod di ay nga generous ug may gugmaon ang Ginoo. Dili na tungod kay ang Ginoo kulang ang iyahang pagsangkap kanato. Apan tungod kana kay daghan kanato ang dili magpaambit sa mga panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios. Ta nahilom lagi mo. No? Daghan nato nganong daghan pa man pobre, daghan pa nga sakit, daghan pa uban pa nga mga kalisod nga nga agian. Dili tungod kay kulang-kulang ang gihatag sa Ginoo. Kundi kita mismo nga gipanalanginan sa Ginoo, we refuse to become a blessing to others. Mubalibad ta nga mahimo tang panalangin ngadto sa uban. Sa atong ebanghelyo karon niingon si Kristo, without cost you have received, without cost you are to give, no? In verse 8 sa atong ebanghelyo, niingon siya, nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. We receive the blessings from God freely.
But pag-abot sa ato, pabayran nato ang panalangin sa Ginoo. No? Dili sa kwarta nga pamaagi. Kung dili mingon ta, "Oh sige ha, gitabangan biya ka ha. Dapat sunod kung ako'y mangayog tabang, mutabang sa kanako." Oh, kana pagpabayad man na. Kana mag-expect ka og pabor tungod kay mihatag kag pabor. No? Without cost you have received, without cost you are to give. Mga igsoon, mauni ang modus operandi sa Ginoo. Di ba, dili lang mga kriminal na ay modus operandi. When you say modus operandi, mauni ang plano ba? No? Mauni ang detalyado nga plano kung unsaon. Ang Ginoo na po'y modus operandi. Mauni ang modus operandi sa Ginoo. He gives us talents and gifts to serve others. Gihatagan ta niya og mga talento og mga gasa dili para akoon nato kundi atong gamiton pag-alagad sa uban. He gives abundant blessings to be shared with others. Gipanalanginan ta pag-ayo sa Ginoo aron atong ipaambit sa uban. Isip mga nakadawat ni ini nga mga gasa, we must become a gift as well to others. Amen? Isip nakadawat kita nini nga mga gasa, mahimo usab kita nga gasa ngadto sa uban. And that means we have to give ourselves completely. Og pasabot ni ana nga atong ihatag ang atong kaugalingon ug ang atong kinatibuk-an para sa uban. The question is, did we do this? Ato ba ning gihimo? No? Jesus demands that we give and share ourselves totally and not only partially. Ang Ginoo nagdemand kanatong tanan nga atong ihatag ang atong kinatibuk-an og dili lang ang salin-salin. Mga igsoon, ingana ba ang atong pagtrato nato sa atong isig katawo? Salin-salin ra ang atong ihatag sa ila? Kung naay manglimos ninyo, kinsa ninyo diri gahatag og 1,000? Wala gid pader, kay kinsa may tarong nga tawo mohatag og 1,000 sa nang limos. Kay ngano dili na pwede. Be, kinsa ninyo nakahatag diri og 500 sa nang limos? Wa pod. Nahuna magani ako 500 pader, ihatag pa ino sa uban. 100, o 100 na lang. Piso. Piso, be. Dili ta manggiangkon. Dili ta manggiangkon lagi. 2. No? 5 pesos. Mauwaw ta da. Nga naman, partial ra itong gihatag. No? Salin-salin. Na may gani, ingon pa kita usay, may gani ka dong, swerte ka dong, kinapay sukli, gikan sa akong pagpamalit. Ang taon sa si dong, swerte hagid kaayo, nakadawat sa sukli. Pero ang sukli, 2 pesos rasad. Mga igsuon, mauni ang pasabot sa gugma. This is what love means. Total self-giving. Ihatag ang tanan. Mo bitawng daghan ag kadaot sa gugma, kay ihatag lagi ang tanan. Ag kaburusan og sayo kay gihatag ang tanan. Kay gugmaan lagi. Pati virginity, wa eskapo. Surrender, matud pa nila surrender ang flag sa bataan ko no. No, nag-Independence Day dito sa Katri. Ba? Apan tan-awon nimo mao gid ni ang itsura sa gugma. Kanang di ka maghatag og salin-salin sa imong kaugalingon, ihatag gid nimo ang tanan kay nahigugma man ka. Ug mao na ang atong gibasa kaganina sa second reading, that while we are still sinners, Christ demonstrated His love for us by dying for us on the cross.
Munang gipakita ni Kristo sa ato, samtang makasasala pata, gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa iyang kamatayon sa cross. Gihatag na niya ang iyang kinabuhi para kanato. Mga igsoon, para mas masabta nato ni, ang gugma mura ni siya og kanang bino. It's like wine. Ang pamaagi aron pag-preserve sa bino is ang sudlanan nga nimo sa bino kinahanglan punon nimo na. Punon gid nimo na hangtod asa kutob puno. Aron nga walay hangin nga makasulod. Kay kung ang sudlanan nimo dili nimo sa punon, ang hangin mosulod og diha dayon masuka ang imong bino. Ang gugma ing ana, no? Kung dili masuka. Ang gugma ing ana, no? Nga kung ihatag puno-puno jud kayo imong pagkuan, paghatag nimo, okay? Ma-preserve gid na siya pag-ayo. Pero kung partial ra, no, tigi ra or salin-salin ra imong gihatag nga gugma, dili na siya gugma. Partial giving means that our love is not genuine because it is still tainted with selfishness. Kaya kung dili totally ang atong paghatag sa atong gugma ngadto sa Dios ug sa atong isig katawo, but pasabot ana nga selfish paghihapon ta. No? Munang mingon ang uban, ayaw kalimti og higugma imong kaugalingon. That is wrong advice. I tell you. Nga naman, kung sa may giingon sa pulong sa Ginoo, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Kasi sunod, love your neighbor. Wala ningon nga love yourself. Okay? Because by loving God and by loving your neighbor, you are already loving yourself. Okay? Because you do not allow selfishness to manifest in your life. Og mga igsoon timan ini, God does not like lukewarm hearts. Dili gusto ang Ginoo og mga kasing-kasing nga bugnaw. Gawas kung birna, lami gid na kung pagbugnaw. Gusto sa Ginoo ang kasing-kasing nga nagdilaab. Igna palihog imong tapad, nagdilaab ang imong kasing-kasing. That is why sa dihang ni nangutanan ni Kristo kung unsa ang labing dako nga sugo, ang iyang tubag, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Diba? That mabasa nato na in Matthew 22:37. Una mga igsuon nga sa atong ebanghelyo karon, Jesus gave authority to the 12 apostles tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Wala nag-selfish ang Ginoo. No? God is not a selfish God nga ako ra ni di ko ni i-share. Iya nang gi-share. Okay? Kanang autoridad ngano man kay aron nga makaambit ang tanang katawhan. Okay? Ug niingon dayon siya sa ila nga pagmantala mo. No, nga miabot na ang gingharian sa Ginoo. Aywa ang mga masakiton, hinginli ang mga nayawaan. Okay? Mga igsoon, nailhan nato nga ang panahon sa Pasko o sa kini ka panahon sa pagpanghatag, di ba? We see Christmas as a season of giving. No? Mingon ta ana. Pero ang pangutana, unsa nga klase nga giving? No? Atong nahibaluan sa Pasko. Atong nahibaluan, siyempre, panghatag regalo, exchange gifta, ana. Pero mga igsoon, daghan pa kaayo nga klase sa pagpanghatag ang pwede natong mahimo sa Pasko. Unsa man? Kanang ihatag nimo ang imong pagpasaylo. Kana dili din na pagpanghatag?
kanang ihatag nimo ang imong pagkabuutan, no? Ihatag nimo ang imong pagkamanghihatagon. Kana dili na pagpanghatag, no? Mao nang usahay natabunan ta pag-ayo sa mga material nga butang, nakalimot na ta unsa gyud ang tinuuray nga pagpanghatag. Una sa tanan, true giving is giving of ourselves for others. Ang tinuod nga pagpanghatag mao ang paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Okay? Kung pangutan-on ta, kinsay atong unahon, atong pamilya o ang uban? Unsay tubag? Ha? Unsay tubag? Ang pamilya o ang uban? Pamilya o uban. Muro man na stroke, no? Muro giok-ok kalit ang dila, pamilya o uban. Oh. Siyempre, di na ta maglipod-lipod, buingon jud ta pamilya. Okay? Pero kung imong hunahunahon paglawom pag-ayo, kanus ka last nga imong giuna ang uban kaysa imong pamilya? Kanus ang last nga higayon nga giuna nimong uban kaysa imong pamilya? Di ta katubag. No? Okay, wala siguro. Or dugay na gid kaayo. Mga igsuon, dili dautan nga unahon nato ang uban kaysa atong kaugalingon nga pamilya. Ang dautan kanang imo na hinuong napasagdan ang imong kaugalingon nga pamilya. Tungod kay nabisi ka na kaayo sa uban. Okay? Na may balansiya na. There's a sweet spot for that. Nay balansiya ni ana nga pamaagi. Kining atong mga politiko, lahi pod ang ilahang pagsabot sa gitawag nga paghatag. Ang uban kanila muhatag lang aron pagpasikat, aron nga butaran sila. No? Aron lang nga makakuha og gitawag nga political nga advantage. Okay? Para sa uban, ang paghatag is, ang ilang definition is, as I said earlier, kanang ihatag ang imo mga salin-salin ngadto sa uban. Mga igsoon ti manini, posible nga muhatag ka nga walay gugma. It is possible to give without love, but it is impossible to love without giving. Imposible kaayo nga mahigugma nga dili ka muhatag. Tanawa gani ng batanon gani kanang first time ita ma-in love. Di ba? Magpalaban din sa ginikanan. Ma, palitik ko ani ma kay akong ihatag ni kuan ma. Ah. No? Di ba? Mga batanon ha? Oh? Ma, ayaw na kong tagay allowance ma, dihala na sa imong makay, hapit na Valentine's ma, ipalit ako ng chocolate, ihatag na ako nakang kuan ma. Ah, willing magpakagutom para lang makahatag yun, di ba? Walang gugma. Diba? Ma, unang kulang pa may registration sa youth camp ma, putagay sa kwarta mami, punisan siya. Ah. Kung ako pa na to, kahilas ba nimo? Mura ba gyud ikaw ginaghago na ng kwartaha? Pero kay gugma man, ang ginikanan hatag pod, di ba? Hatag pong ginikanan. Suporta kay kita man niyang anak nga lipay man sa niya akong anak pod. No? Agbukot-bukot man niya gisingisi wa ano. No? Di ba? Mao nang gugma. Mga igsuon. Kanang andam ka nga walay imo basta naalay iya. Agaga. Nasabtan ninyo? Amen? Mo nang gihimo ni Kristo para natong tanan. Naa ba day iya ha? Unsa day nabilin kang Kristo? Samad, pagpakaulaw, no? Mga dili mao nga pasangil, ug daghan pang mga dautan nga butang
nga gi-accuse sa iyaha, pero gidawat na niya para lang hatagan tang tanan og kinabuhing walay katapusan. Amen ba? Ningon pagid ang Biblia nga ang Dios nahimong kabos aron kita madato. Question, naabay nabilin sa Ginoo? O ang pinakadako nga pangutana, kita kaya nato na himuon para sa ato isig katawo? Ang imong nabilin nga bugas, ihatag nimo sa imong silingan nga wa pay kaon-kaon sulod sa tulo ka adlaw. Nakamumukaon pa mo. Kamo kaya ninyo na ihatag? Tanan. Diba? O nang atong usabon ang atong konsepto sa paghatag. Kay nagtuo ta nga kanang igo lang basta kay makahatag ta, okay na na. Pero ang gidemand sa Ginoo sa ato is ihatag nato ang tanan. Kay mauni ang pagpakita nato sa atong gugma. Manang, kung tagaan nimo ang Ginoo og sa isa ka bulan, ikaduha ra ka magsimba, dili na hatag, managugma. Dapat kung tinuray nga nahigugma ka sa Ginoo, dapat matag Domingo present gid ka. Amen ba? Di kita lagsara, musimba lang kag may mong ginhawa, naa ka sa mood, sa manaa. Dili na gugma mga igsoon, ayaw pagtala-tala og interpret. No? That is not love, that is not genuine love. Love is giving your all. Ihatag yun ang imong tanan. Ayaw og paghuna-huna nga agoy, wala nag-iako. Tawhanon man na nga huna-huna na. Kana magmahay-mahay dayon. Sus, grabe na kong hago, grabe na kong pagpaningkamot para sa ila. Unya karon inganayon ra ko nila. Kung ingana pa ang imong huna-huna, wa pagid ka kasabot unsa ang gugma. Pero kanang bahalag na alaot ka na, nahutdan ka na, pero nalipay gyapon ka kay nakita nimo sila nga nagmalipayon, mauna ang gugma nga tinuod. Amen ba? Manang tangtangon gid nato na nga mindset sa atong kaugalingon nga mahay-mahay dayon kung wa tay makuha. Unsay gingon sa atong ebanghelyo? Nakadawat kamo nga walay bayad, busa paghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Bayad atong ang bayad nga atong pangita kanang pakpakan ta, kanang tagaan tagmidal, no? Kanang tapik-tapikon ta, kanang kanunay ta i-validate, no? Nga okay kaayo imong gibuhat, okay kaayo, salamat kaayo. Sus, pag wala tay mga ingana kay magmahay-mahay din ta, sus, dugay kay ko ani nga simbahan nag-alagad pero bisag gamay nga recognition, wa jud ko gi-acknowledge. Sus. Kung gusto kag ingana, pagbalhin og laing simbahan. Lagi. Kay kini nga simbahan namugna ni pinaagi sa walay bayad nga pagpangalagad. No? We are called to serve and not to be served. Gitawag kita nga mag-alagad og dili alagaran. Kitay manguna. No? Amen ba mga igsoon? Mauna nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak para kanato tungod sa iyang dili masukod nga gugma para kanatong tanan. God gave His only Son because of His unconditional love for us. Mauna nga kita pod as our response to God's goodness, ihatag pod nato ang atong kinatibuk-an nga kaugalingon para sa uban. Pakpakan ka, okay. Kung di ka pakpakan, okay rasad. Mao na ang mga igsoon, from time to time, atong susihon, atong kasing-kasing. Kaya di na ba magsugod ang tanan nga daot? Dire. No, do a heart check. No? Tanaway mo kasing-kasing, Lord. Unsa naman ko, nag-alagad pa ba ko nimo nga tinuod or nag-agad na lang ko nga i-acknowledge? No? Lord, unsa man ni akong paghatag nako, kinasing-kasing ba ni
or para lang ignon nga nakahatag ko. So, siyo na to atong kasing-kasing mga igsuon. Kay pinaagi sa paghimo nato ni ana, when we give selflessly to others, we are proclaiming that the kingdom of God is here. Atong gimantala nga ang gingharian sa Dios miabot na. Okay? Contrary sa hunahuna sa mga katawhan sa panahon ni Jesus nga pag-ingon nga gingharian sa Dios, ang ilang hunahuna is military, mga banggiitan, nga mga kabayo, mga armas, guban pa. Pero ang gingharian sa Dios is a kingdom of love. The kingdom of God is a kingdom of love. Kung ang tibuok simbahan maghinigugmaay o dili magpinahitay, ebidensya kana nga ang gingharian sa Dios niya niini nga simbahan. Kung ang inyong panimalay naghinigugmaay, no, tanan mga membro sa panimalay naghinigugmaay og nagtinabangay sa usag-usa, ebidensya kana nga ang gingharian sa Dios anaa ni ana nga panimalay. Amen ba? That's why love selflessly, no? Alam po ninyo i-surrender ng virginity, labi na kamo mga babae po. Di man na mao. Ingon na pa si Father kay hatag ko ng tanan, nganti lagi nimo ihatag. Imo lagi nang ipadlakan. Paghilom, no? Wala magtudlo ang simbahan og igana, ha? Kamo mga laki na pamutlan ang inyo. Kung katol lagi kaayo, no? Paghilom mo, kamo mga babae pag adto mo dito sa hardware, pagpalit ka mo sa dako nga padlak, no? Kandaduhin na. Ay gid mo sugot. Ha? Mo na mga igsoon, hatag ang tanan, no? Ihatag tanan, time, effort, pinaka the best good, no? Kita mga ministers ni nga simbahan. Unsa man yung gihatag sa Ginoo, salin-salin ra. Father, anong luya man kay kakaron? Nagbilar magud ko gabi, Father, kay nagvigil ko. Ha? Kabalo ka nga Domingo karon, mag-alagad ka, unya nagbilar na inom ka? No? Asa man ang atong tanan ana? Katong mga walay bugas, hatagin ninyo bugas. Katong mga nanubra ang bugas. Kinsa diri ang mga nanubra ang bugas? Walay labot ang bugas sa naok, sa likod, o sa sampot. Wala nanubra inyong bugas? Apin ako gipanalanginan mo sa Ginoo. No? Father, labaw po ming hatagonon og bugas. Okay? Kitsa to nanubra diri og kwarta, pataas sa kamot. Wala gihapon, hadlok pangayuan man. Kabalo man sila nga moingon ko karon ay hatagi tong kwarta ngoy kwarta. Oh. Mga igsoon timan ini. Muhatag ta sa atong isig katawo. Ayaw gyud ang salin-salin. Kung mahimo, example, gikan ka na grocery, di ba? Gikan ka na grocery, di ba? Pagpalit, no? Kung niya nakadumdum ka nga naay silingan nimong hatagan, ayaw sa hatagi nga katong pinilian na nimo, ipauna sa pili sa imong grocery kung sayang gusto. O ikaw na pili o. Nen daw bi kinakuha niya ang imong paborito. Ako ra banta nang gipal. Pero sakdi na lang. Kay maghatag man ta. Di ba? Generous man ka ta. Di ba? Dili ta mamili bal. Oy, sayang nakuha pa gid niya akong kuan. O uban mo hatag lagi pero mingon nga ayaw lang unta na, ayaw unta nagpilian na, ayaw lang ako na. Di ba natinga na kinaiya? Di ba? Muhatag lagi pero pili ko una pili ko pero ang una-una ba ayaw lang ta na, ayaw lagi unta na gyud kay ako na gid nang kuan. Asa naman atong pagka-generous ana? No? Hatag ganita, hatag yun kinasing-kasing, unya ka ng kasing-kasing, nga dili magmuro-muro ba? No? Kay usay tinuod gyud maapektuhan ta sa atong tawhanan nga pagbati. No maimpluwensyahan ta ba? Mahunghungan mo gud ta ni Rolly God? No, dili Rolly magbanwa ha. Mahunghungan ta sa yawa ba? No? Nga ayaw pagpagansi, ayaw pagpalupig. Ayaw pasag din asya kay dagan bitaw mutabang ana.
Pero mga igsoon, kinsa man day gamiton sa Ginoo aron mahimong panalangin ngadto sa atong isig katawo. Nga kita raman. Mao bitaw nga naatay prayer sa prayers of the people nga kita nga mga Kristohanon gamiton sa Ginoo aron sa pagsangkap sa panginahanglan sa uban. Ingana ba ang atong prayer sa atong kaugalingon? Lord, make me a blessing ngadto sa uban. Or nagampo lang ta sa Ginoo, Lord, padali ko og mga tao nga makabless sa ako. Dako kay nagkalainan mga igsoon. Lord, make me a blessing ngadto sa uban versus Lord, padali ko og mga tao. No? Usay gani kana magampo bitaw ta, Lord, kanang ipadala ang mga tao, no? Kanamo nga makatabang kanamo. Usay bitaw ang tubag sa Ginoo kay kita yang paadtuon ato nga mga tao. Mo bitaw nga atong ebanghelyo gipadala niya ang mga apostoles. Wa sa nag-ingon nga tagaan ta mo gahom ha, unya linya lang mo diha paabot mo kung naay magpahiling sa inyo, ana okay. Wala man niya ana ingon siya panglakaw mo. Imantala, mo po na atong misyon mga igsoon. Manglakaw ta. Sa ako pang gikaingon atong Domingo, pag muingon gani ang pari or ang diakono nga panlakaw kamo ngadto sa kalibutan ug imantala ang ebanghelyo, palihog panglakaw gyud mo. Di ka nagpundo ang ebanghelyo sa inyong balay. Amen ba? Panglakaw gyud ta. Di kay suluhon nato ang Ginoo. God is not for VIP exclusive only. No? God is for everyone. Ang Dios para sa tanan. Mag-unsa naman lang tong mga tao nga nagtinguha pag-ayo nga makaila sa Ginoo, pero nagpaabot ra gid nga, Lord, salamat nga makaila gid ko nimo. Unya wa ka kabalo nga ang gipaabot kay ikaw ra di ay. Pagkasayang unya namatay kag kalit. No? Pagkasayang sa imong kinabuhi, makaingon gid ko nga sayang. Bisan pag nahimo kang dato, adunahan, successful ni ang kalibutan, pero kung wa gid ka naka-share sa Ginoo sa uban, bisag ka usa, pagkasayang sa tanan nga imong naabot dinhi nga kalibutan. Kay pag inig atubang nimo sa Ginoo, di man ka pangutan-on sa Ginoo, pila na ang imong nabilin sa bangko. Ha? Pila ka oras ka nagtrabaho sa isa ka adlaw. Di man na mao ang pinaka-importante. Ang pinaka-importante nga mao nga to proclaim that the kingdom of God is here. Matod pa sa atong kanon sa CEC, making visible the kingdom of God. Na atong mapakita ang gingarian sa Dios. Amen ba? Please stand.